Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong midnight, mga higala. Welcome sa fourth episode sa The Medyo Malito Show. Ug kuyog nato karon ang pinaka-fighter, pinakangilngig. Sure ko nga kaila mo ani, Mr. Budoy Maraviles. Oh. Yeah! Original. Sigbins. Buwad suka sili. Sikwati. Sikwati. Sigma. Sikmay. So sir, kinsa man gid nang original? Sigbin. Depende. Depende. Ang umang tao nga, yun sila nga, kini ko ng original Sigbin. Pero nasa uban nga, yun sila nga, sila ang original Sigbin. Okay ra na. Kanang Sigbin, ilado man gyud na siya sa Kabisayan. Mao na nga Sigbin original na sa atong Bisaya nga. Sabi ang folklore, folklore, ah, folklore. Ang kanta nga buwad suka sili sikwati. Mao gyud ang iyang arrangement sa words na buwad, Buwad, suka, suka, sili, sili. sikwati. Yeah, actually ang origin ana is amo ra na siya murag gi-base sa kanang usa ka kanta sa Red Hot. Red Hot. Red Hot Chili Peppers na nga ng Blood Sugar Sex Magik. Ah. Murag gihulam ba? Inspire, inspire. Ah, inspired. Hey, sir, so it's idol mo gyud ko yung banda. Interested ko makaibaw unsay craziest, pinaka-memorable nga moment sa inyong banda? Giimbitar mi sa Mindanao sa Bukidnon. Uy, taga diha ko, sir. Oh, ang nahitabo ang among tour manager. Nasayop siya biniya ba nga ang iyang flight maong oras. So nahitabo sayop among niadto mi, nabiya na dami sa eroplano. Uwahin na mo. Naiwan niyo. So wala na ako, wala na gid may kuan, wala na may choice. So may tabo na mo nga sao man niya makihata ni, so sige lang. Ang sa mga among talent fee ani. Among ikwenta-kwenta ang talent fee nato maka-afford ta og mo charter og hydro or gamay nga eroplano, which is the Cessna. So nag-abang may og kuan. Nag-abang may og Cessna. So nasakto ra gyud among talent fee, among lagi bayad sa Cessna. So mao na yung memorable na mo ba murag Wow. So wala mo na talent fee ato. Oh, Wala, nagabuhago pero ra mo, at sir. least at least Nakadto mo rito. nakabuhat, nakaadto mi, wala mi makiha, pero Nalipay po na taga Bukidnon. Oh, pero at the same time nakabuhat mig music video. So, Na mao makita na niya ang sa nahitabo. music video, makakita mo music video sa Junior Kilat sa YouTube, sa ilang page. So sir, kanang namin nandunggan nga na daw may bagong album. Oh, karon actually release na na siya. Ang Gugma Biga ang ngalan sa album. Actually ang tanan-tanan walo ka tracks kay na may live version, live recording. Show de Abbas, Gugma Biga, Adik, na usahay, of course, ang usahay kabaluman mo, classic na siyang love song. Ah, kana. Wow! So guys, kinahanglan yun yung paminawon nga album. Makita ni sa ilang page sa YouTube, Junior Kilat Official. Official, no? Of course, kuyog ni Master Budoy ang iyang banda karon. We'll be right back. Magduwa mi. Duwa ta. Duwa ta. Sige. Duwa ta. Sige. Game. Game.